So yun guys, ngayon guys, gabi na ngayon guys. Panibagong araw at panibagong vlog ng mga kaidol. So mga kaidol, nandito tayo sa ating tricycle at saka nandito na yung ang ating hinahintay na mula organisang Cebu, dapitan to Cebu, si Ante. So shout out kay Ante. Shout out o good luck na lang sa imong pagkanito. Tapos iatod ka na ako ron dito. Sila na bahala nimo kung paghuman. So karon ay kabalaka kay iatod ka na ako bisag sa oras. So ngayon, so mga idol, maraming salamat sa inyong walang sawa support mga idol. Nandito pa rin yung ating Boy Pasiyaw Miss Vlog na lagi niyong suportahan mga idol. Sa lahat ng viewers. So sa lahat ng mga bagong viewers at sa dating mga solid supporters dyan, maraming salamat at magandang gabi sa inyo lahat. At sa ngayon mga idol, salamat ako mga idol sa lahat ng mga blessing na binigay sa Panginoon. At saka mga idol, yung sa ngayon mga idol, may biyaya tayong natanggap na para sa ngayong gabi mga idol, makapakyaw tayo mga idol. Ito, papakyawin natin to mga idol. Ito yung mga dala ni ate saka si ate, sobrang ganda ni ate Kamu na lang ni Bari. Isa lang tagpo mo dito Mani. Wala ko nakabaluan na, basta kakita na ko sigala te. Mani. So pila man katulinadang mani diya ito ipa-deliver karon. Sa te? Manilen. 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 Si Baroy. Si Baroy. So shout out tayo sa akong kambal diya. Camping ka diya kambal sa imong kanunay sa imong pamilya. God bless sa imong pamilya nga maayong asawa ug maayong bana, magmalipayon magkauban hantod sa aton. Amen. Alright. Alright mga idol. So mga idol, gabi na karon mga idol, sa kanay oras karon. Sa oras ron idol. So time check karon ka mga idol ha. So alas 7 na day karon mga idol. So time check tayo mga idol, alas 7:55 sa gabi. So ang larga ni Auntie kay man alas 11 pa sa gabi. So sakyan niya usay, sakyan ni mo te. Light Piri. Light Piri. Di wala na S. Wala. Light Piri ra. Light Piri ra day. So ang Light Piri, shout out sa Light Piri ko. Apingin ni nagmayo niya akong pasahero. Kaya ako yatod na sa inyo ha. Kamo na bahala. Alright mga idol. So Boy Pasiyaw nandito, si Boy Pasiyaw nato makita kayo si Boy Pasiyaw ba. Dol, mga gabi dia. Gabi dol, abdi kami sa biyahe dol. Ay magamping mo, uy kay yahay kay nakapakyaw ka dol. So gapon ra ning booking ani. Kapalit lang ko dol kanang lugawon. Alugawon. Karon ganiya lugawon karon makalut ang nagyutani karon. Gani binlod karon ko ana gyud. Unsa? Humay na gyud. Humay na. So mahalang bugas pasakay. Walay makatumpong sa gugma. Ang gugma dili nakabayran. Di ba te? Mo jud. Di nakabayran og Kabayrag sapi ang gugma. ang gugma ko kanimo dai. Ang gugma ko kanimo ra inday. Driverag Ang gugma ko kanimo singer pa gyud. kanimo ra. Ay di na ta mag-iskutan na maipit at nagbuhato ng dugay-dugayon pa. Kay Panalangin pud nga ang si Ate makataog. di na importante na kung unsay ang maabot sa kinabuhi basta kay Lord God na ganin akong giyang sampit ha. Lord God nga atong paglakaw karon maayo atong paglakaw ug iyang paglakaw sa akong pasahero tapos si Ante nautan tawo nga matultulan ug madapagan ang iyang hinahinam nga gusto niya ikauban sa iyang kinabuhi. Bisag wala gani kung gani pero importante piskay ang lawas kanunay o kauban ang iyang pamilya. Alright mga idol. So shout out po din sa akong asawa din ha nga nagtampisaw din sa kwarto karon no sa nagibuhat sa akong anak ron diya galigid-ligid ng kamang-kamang ron diya. Tapos
ang akong ugangan diya, shout out nga pala sa mga buutan akong ugangan. Wala sa tanan mga viewers nato diya nga si Joel Jen Mix Vlog, alright, o si Bay Pasiyaw na nasa akong likod. Yang banang nga singkit og mata, murag inchik. Oh, gwapo kayo. Ako'y Okay tapad. kayo. Dili na. Uy, tapad nagtapad kitang duha. Oh, ikaw edad nimo nga kuan. Ako 20 pa kapon. Medyo murag kita ra man gani ko sa nawong pero sa pangidaron. Batanon ko pero gulang nagnawong. Paniti. Paniti pero hubog pa. Malagas na. So guys, nandito tayo sa tabi ng kalsada mga idol, oh. Na yan, shout out sa kanilang barbecuehan yan mga idol. So gusto nyo kumakain mga idol, pupuntahan nyo yan mga idol, matitikman nyo ang sarap ng mga iba't ibang isaw, barbecue o lahat ng klaseng barbecue nandyan. So shout out nga pala sa aking amo diya, oh, nga binabantayan ng pulis. Oh yan, oh, may pulis pa sa labas. Ganyan ka mo day. So medyo nadugay man ta diri, balag mabdandag alas 11. Dili ka larga si auntie, agi na ako. Pero dili ato na ingon anao na to pasahero kay bisag asa man gani na sila sa gusto, ato na silang yatod. Door to door or kung basak unta sa kusina mo kaong ko kay gutom naman ko. Pero pantala man atong padulungan karon. Oh, saman. Saman de. Ito nga. Kapoy kung sa urong isda. Wala na, nahurot na. Kasi kapoy te. Pagali akong gibili dito, 4 ka kilo. Shanti kapoy ko shanti na. So shout out kay auntie, oh, kapoy town. Ang banaan niya, asa ba yung bana nimo te? Ay, ito sa balay. Pinangga yung bana. Pinangga na yung bana di ay. Ang bana. Di na pagaon. Di na pagaon? Hago gyapon si Alin akong driver o kwan kayo. Lager o kwan sipon. naninipulis dari madakpan ta karon. Delikado ni karon. Si Sir shout out kay Sir, oh. Mga pulis nga mga mayon o mga butan sa dapitan. All right. Gamay diyan. Alright. Kakanta mo tayo. Tutulungan kita, malimot mo siya, ibabalik ang dati niyang sigla. Oh, di ba? Matutupad yan. Pangako. Pangako sa'yo. Hindi ako si Isko Marino, ha. Ako to, Hardin TV. To please support sa my YouTube channel at saka sa lahat ng mga viewers natin dyan. Maraming salamat at magandang gabi, kabayan. Ito ay nagtutulog sa 24 oras. Hindi na tayo natutulog kasi karon sa iyo pa kayo sa pag-ibig. Alright mga idol. So ato mga diesel driver o ang kisakyan ni Idol Bay Pasiyaw nasa likod na ako. Naka-standby kay napaabot og kinsay mosakay. Kay kini ako naka-booking kahapon pa man eh. Napaabot ko ani alas di oras pa to alas 5. So karon niabot sa mga alas 6 na kapin. Tapos karong oras sa mga hapit na alas 8. Medyo nagutom na ako pinaabot. Pero okay ra na. Uy, panihapon Ha? sa ari. Ay may problema na kay nagbalon ko daan na sila lumo na dari ang balon guys sa dara. Ibalunan ko sa akong asawa. Butan. Ang sudan kay Pinirito ag akong tinagbuan sa Sikayab kanina. Mao please support sa may ano mga idol na ako'y bagong na ngan ko mga idol lang. So na tingala nang nagbukog ko ng isda dito sa Sikayab. Daghan na kay isda nila tuloy. Pwede kilawon, tuhon, tubaon. Sunonon. Kamo ni bahala kung usay sunod yung buhaton. Basta kay ang ako mga idol simple ra kayo. Ako rang gikilaw, ang giprito og isugba. Naipit akong tiyan paghuman, wala gani nahurot. Kay grabe kadaghan. Sinako ang ilang gihatag kanako ug daghang salamat sa mga naghatag kanako. Si Auntie ba smiling kay si Auntie, oh. I'm so lost without you. I know you're right. Believe it so long. Alright. Halaka no. Makapirait na ani. Pero okay ra gyapon. Ang atong tingog kay Kusgon. Ala. Ni backing ang pulis, ni backing kay mularga na. So, yan. So, mularga na ta karon, di yan shout out sa mga pulis, oh. Oh, sir. Salot ako sa iyo, sir. O yan yun ba pagsalot?
Basta kay wa mo ko kay eskwela kay college ko dun sa ako pagkasalot. Ana, tudol no? Ana, basta kay mahipit ana karon ko ako'y mong saludo. Salud sa mga pulis niya. Maraming gabi sa iyong tanan. Oh. Salamat sa inyong mga serbisyong maayo. Alright. Hindi ta mag-iskuto na sa isumpay basta kay mura to ang away ka istorya. Congratulations. Ato na kaloy. Alright. So si Idol mo lang Bye-bye. na. Alright. So mula ka na tade. Okay, bye-bye na. Sige. Sige. May magbiyahe na mo karon. So guys, naka-neutral ganiyar pa yun yun. Nahurutan ng kanani battery. So krango na dayon, hindi dito gayon. Atras, atras. Atras kay mularga na ang barko. Kira na. Alakan, di maandar oy.